Hello, maayong buntag. Ani ang nasad ko karon magapahimuot o magapasakit sa imong dughan nga nag-uros-uros. Ang atong topic karon bahi ni nimo. O, bahi ni nimo. Kana ba ito mga relasyon nga bag-o nagbuwag? Para imo ni. Ready na ka? Pamilok sa doy. Welcome to Dance TV. Lodi ko to. Kana bitaw ang mga relasyon nga bag-o nagbuwag? Para imo ni. Ready na ka? Pamilok sa doy. Ayo ipakita nga nasakitan ka. Ayo ipakita nga naginom-inom kas gawas sa mga ilimnon nga makahubog. Dili na sakto imong gibuhat. Nga naman mo samot ka ka problema sa imong problema. Karon ayo ipakita nga dili ka mabuhi kung wa siya ang pangutana. Pareho ba mo gibati? Paminaw ko mo nagdili, ikaw ra mo ay dili kaya nga mawa siya. Siya perting lipaya nga nakahibaw nga grabe ka ka nasakitan. Karon akong advice nimo, barog ipakita nga kaya nimo nga wa siya. Ipakita nimo nga makaistan ka sa ibang kagalingon bisan wa siya. Kalimti siya. Unya kinahanglan naa kay goal sa imong kinabuhi nga kinahanglan ma-achieve nimo. Ipakita niya nga sayop siya nga gibuwagan ka. Okay? Ipakita niya nga pertigyong sa yupa niya. Okay? Pagpasiksi. Pagpagwapo. Kay para sunod kung magkakita mong simba ko lang, makaingona siya nga. Hala? Nalagi siya. Inganap nalagi siya ron. Murag, wa raman? Murag mo sa sakit eh. Murag, kaya raman niya nga, wa ko, ng anak, makaingon siya. Saya nga, oy. Kami po ang taron. O, diba?